Mismong sila DOT Secretary Cristina Garcia Frasco o DSWD Secretary Rex Gatchalian ang naghatag sa ayuda sa 725 ka mga tourism workers. Sila ang mga apektado sa milabay nga kalamidad niadtong bulan sa Enero ug Pebrero ning tuiga. Ang mga benepisyaryo nagikan sa mga munisipalidad sa Lupon, Governor Generoso, Tarragona, Manay, Caraga, Paganga, Boston ug Mati City sa Davao Oriental nga nakadawat og tag 9,960 pesos din gihimo ang distribution sa syudad sa Mati karong adlaw Mayo 27. Benepisyaryo sab sila sa training sa beads and artwork, candle making, essential oil making, bread and pastry, detergent making, basic hilot ug uban pa. Sumala ni Secretary Frasco nga 11 sa usa ka gatos ka mga Pinoy employed kung nagtrabaho sa turismo mao gihatagan og importansya ang mga naisgutang sektor. Giilasab ni Mayor Michelle Nakpil Rabat sa Mati City ang kontribusyon sa tourism workers sa ekonomiya sa syudad ug sa tibuok probinsya. Ang Mati City ug Davao Oriental giilang tourism hub sa Davao Region.